Lima rin mo lima. Oo. Kamu nagkuyong ito wala ka mo. Hindi na magpuplay na Sa kanday pa. Ari ato bi kita dito bi. Oh, na nang bata na. Ay may bantay dia. Asa kay motor ani pa. Yawan bukan. Nakita ano ka ni picture. Hindi mo nga siguro. Oh. Dara hindi mo nga siguro na. Isa man ikaw. Mama ne? Oo. Ano diyan? Pero mo hindi. Ano dito? Bisa nilong ini nilong. Oh. Ada kado edisi pula. Biar kado ada. Gila. Hah? Kulit butangan. Kulit kanan. Kulit kanan. Ada. Ini. Ayo, Berta.
tabo. Ano ba sabihin? O di magkakon na. Bawal ya? Sakit-sakit mo diya.